hello or Muksiri. Sugdi na nako ha. Ang pahiyom sa inyong natubangan. Magkalingaw mga tuwang gimog na hinumdumi nga sagsigos pamaagi nga magstoryaling nga mag-vibe sa Thursday. Halaban natin na para dili man lost way. Apan mag-jam laylo sa mga walami. Ipadayon ang saktong pamaagi para muluntad ang imong sa highway. Kinaiyang wa mahimot ang halalets way. Alilire mag-jamming ta sa city. Kauban ni Zilandrops ug si Whitey. Inom ginag may lutang sabrit nga iced tea. Ayaw pala bibre sa tuhi ug balansi. Kay mula husgas word o da marisi. Hinumdumi nga fiesta ang imong giari. Lingaw-lingaw nga pa nagsarata mag-jam diri. Lingkuri kantahin sa crows like tirahi. Mga katawan syagid sa kalipinan ni. Walay kailog hala kantahi barugi. Atong isang yung pagbati sa lizod nga lahi. Huna-huna ang kalibutan magdipet ang permi. Panghitaboron ba sakto nga kaagi. Dili pa tayo aura kalipay permi. Ismag ginagmay kay maunay rin sa city. Happy kay ko nga ikaw ga sigig ngisi. Panalipon sa sitwasyong walay umay. Dili pa trip sa istoryang makamatay. Dili ka wake nga itreat sa mga pagsunay. Hala barugo ba ni ko sa kalipay. Katawa sa cross mauli importansya. Hala lingawa imuhang mga amiga. Di subimuhang nga magzi para maiba. Bulo sa lipak nga linswi ay kumpiyansa. Pinalabi ang kalipay nga inguna ni Visa sa city jambana trata diri. Apan sa positibong bet din magkalahi. Ormok city syudad dili mahut dagi. Di palikay moves down grabe makasinggit. Gibalibag ang hustisyang sige pangatik. Nasayod ang babaw nga okay ra di palabi. Kalipay sa syudad nga ulmok radyo ta perme.